Happy birthday, ate. First of all, congrats to dalaga na ni mo. Uy. Guys, madyong buntag ninyong tanan. Karon guys, magtuminigyan nila ka Ate Ruby kay Kuan, birthday ni Day Cristel. Nalingaw si Mama sa Kuan sa Lida. Na ilang gitan na bawon sa nay Kuan na ilang gitan aw. Nandiyan mo lakaw sa Mima. Ana Mima kauli kay basig magdugay pa mahuman na Kuan ba program. Nasa magsapatos bitaw ni oh. Nasa din kani. Nasa din rubber shoes? Rubber. Asa nga rubber? Ay, kanang magsuot. Kanira? Kanira suoton. Magsuot ka kaya magsuot mo ng kuha ng ugo ka tanawon. Ato na mi. Nari na mi. Pagamping. Nabay. Bye. Kasi pakik. Oo. Gamping wa. Hari na mi guys. Kita dito. Buwat na mi Kuan guys. Bas. Pagtrapo sa lagi si mong singot. Sila sa atin, kalsara na. Sila kay Bob nami. Kanaw. Uy, ginawa ko. Ako mag-shopping. Ako mag-shopping. Yan ay ni Shopee. Iron bucket. Kuan siguro na surprise. Iron bucket. Kanina siya? Oo. Baan ko kayo mag-shopping. Narin na nawa, ano? Sa kay shopping ko, ano nanawag? Ang gi-cancel kayo, wang ko kaila. Na, kagakong gitakang. Guys, ada sa atin ang nabtan dari karsada. Wala rin sisihan lagi ni Buntis. Buntis. Buntis di ay. Buntis din pwede? Mama, na pa ko nagpiti man. Siya nang litay mo kami ni Buntis ka. Ako nagpiti. Lukaran man yun, pakanon ko na may kuhan, paniod to. May sinabaw nga ka na na karning baboy. Nandiyan guys, kita ganda ko ka na na Arios sa sister-in-law. Diyan, ang gisot ya. Lak na ko guys, was oras guys, ang gibuhat. Ang gibuhat guys ya. Nakailak na ko sa was oras. Aranganga ka, jugang mata. Tugtog man. Ha? Tinay naman ang tugtog. Kadam ka dyan nga kaadyo kuan. Nagputang ra ba dyan kukwas ang pilot. Basig mo. Kalat ni. Basig mo rin ako danig. Punggo yun dyan. Busy may kaadyo guys. Desati guys. Sarang ka busy. Yun dyan. Uman ako. Kuan na rin Bagyo Beans diya. Nag-iwan ako gawas. So kanan ni si Bojo. So nalagay galo-aluha gagang mata. Nagila kong pinakalit. Yun dyan. Mag-iwan na naman ko dari sa kuan. Bagyo Beans. Pang pansit. Kaya man naman kus ka na nailamas. Sila nakaputahin na luto ni Mute. Moya mong nabutan ni Giyan dari. Ngaran nilang bisiha. Ha? Oh, nangaon na minay. Pag-abot. Kaon mi dajon. Nag-iwa ko kan guys, beans. Sa mga sati, karang bisya sati. Derag birthday girl guys. Napala. Imong boyfriend ay mata ko process. Mo dance. Ano pa kay boyfriend? Amo kay boyfriend eh. Oo. Me too, lagi. Me too. Magdibo naman, pwede na mag-boyfriend. Dili, kaya ako yawo. Patay. Iyawon ko na rin sisa. Di ko kabalo mo. Murag ang college Mga magpatay white na pero ako. kabalo ko mapusin. Murag dili na kaya na nang Patay guya-guya. yung grade shop. Okay naman, maguyab-uyab. Without. Basta pag-school, lagi na Strict to man pasagdan. si ate. Kapitil eh. Ay, kuya uya. Tapos ko nung niyuyab-til. Ganyan ako maguya-guya. Yab-yab lang tayo. Nag-usaba. Wala, kay. Masaba ma. Nagsaba ako. Ay, masaba. Palainan na lang. Mag-iiro na kong sundan. Ah, patay.
Ladies and gentlemen, may I introduce to you the debutant. And let us all stand. Okay, kihayo sa tanan sa pagtindog. Tindog, okay, tanan. So let us all stand and let us all welcome our dazzling lady of the night, no other than Miss Crystal Ann B. Sereno. Una sa tanan, ayong hapon ninyong tanan. O nagpasalamat po ko nga inyong bisita po si Crystal sa iyang celebration niya, kami celebration. O maraming dagang salamat kaayo. Pasalamatan po na ako ang nag-sponsor ani ng iyang kasulugan na wala man ko sa plano namon ta. Nya. Na may siguro pagbuot sa Ginoo siguro ni mong hitabo ni siya. That's Mr. Gian Big. Happy birthday, ate. First of all, congrats ni dalaga na ni mo. Uy. So na mabugdog pa itatungod sa TV. Dahil paspas panahon tayo, 18 na ka. Inaote nga kuan, stay healthy per me, dayon mo to malaypayan mo per me ni Mama Ruby dayon og chase your dream tayo sa pagbebuyag kay silon kasi mong ate. Well, thank you more kay lakon nako. Thank you so much, Mr. Gian Big. Hi guys! Akong first baby. Daga na dyan ka guys. Jogi lang. Daga na ka dyan. Adyan sa kuya-kuya mo. Ipagtuloy ang imuhang pangandoy sa imuhang kinabuhi. Panginaot ko nga makapot ni mo at imuhang mga pangandoy na unta. Tapang kasi mo ang mawag papa. Ang regalo ni mo pa mo kayo mo kung sayang palindon. Ang kuman. Una ko paling gifts niyo. Palit kang house and lot ha. Si palit first baby kaya ako pa siya nagbantay ni mo sa una sa hindi pa. Unang gabaye. I love you, Day. Happy birthday. Thank you so much. Next. Friendly and determined. I want to thank you for being there at my side through heartbreak. Happy birthday, Tel! Kanang wa man taga-expect og dako nga handa, ingane nga event kay kabalo na kaong sa atong giagigan sabot na ako. Nga daghan kay itong gasto pero atong ginikanan naningkamot mas ginawa para makaskwela ko, makaumat ko sa akong kurso nga gikuha. Kabalo ka na sa atong ginabuhi sa Manila hangtod karon nga balag buntag kung gusto nila basta magparayon ka itong mga panahon na nga galisod ta, mas piliyon ako mga uman ka bao nang buhat na ako nga magparayon gusto nila samtang ga-extra kong trabaho sa una sa Manila kabalo mga ana para matagati kag balon balag sa una nga makaon ra tag tinugong nga nay asin
Basta makaskwela rata mo importante kay mo nang kalipay sa atong ginikanan mo nang atong isip balik sa ilangan. Nabalo ko ako kung sa ating pagkapalangga, balag dili ko showy kay sige tag-away ba yan, tag-adlaw, walay absent. Nabalo nga, nana ka sa legal age ni mo, nana ko'y katuwang nga, mutabang para iangat na itong pamilya sa mga taong nagadaog-daog na ito. Di nawawala mo ng motivation ako para mabadayan ng eskwela o garo nakauman na ko tungod anan nilang magtakana. Ay, hindi bahila kay kung makamalura ang tanang tao sa itong giagian. O gapasalamat po ko sa mga ga-sponsor anay kay dili man jud na imposible kung wala yung sponsor. Kigabalo ang Ginoo kung sa kamaayo tong ginikanan sa takamaayo nga tawo nga wa tay daog-daog. Kabalo ka kung sa di ka kapalangga mao nang balag maging balag sige pangutahin mo si ganahan mo balag wala na yung mabilin sa ako basta na yung nalakitap ka palangga balag sige away ta balang magbugto na ta dito sa labas. Ang akong hangyo di na ko makiksumpagay pero kabalo ko mamusel. Kana lang. Basta ako ay kalimot og sapit sa Ginoo sa kalisod og kalipay ginaata sa pagkinabuhi. Ha? Mapagamay og dako nga problema sapit sa Ginoo kay Ginoo ra may tanan. Nagdigo ani tanan para nato. Pag eskwela kay tabangan di ka makauman. Maning kamot ko makapusay pong boarding exam karong December para makatrabaho ko. Mabutang muna ako sa manindot nga kinabuhi. Ug di na nato maranasan tong mga lagi. Basta labti ka, balag di ko showy, kabalo ka na inside. Muna pagsig-away ta kay way assignment. Kaya tala, happy birthday. Ampok pirme ay kalimot o pilagtarong kay na, pitig jud ka na ako.